Morning. Wala ko ibawon sa akong buhaton karon pero time to bangon na. Let's go. Okay, bawas ang pagdungurun pero maglag-lag lang dah. Yeah, baby. Allensanity is in the house. Hi. Let's go. Pagod sa nato ni kay. Kano siguro yung sugars, please. Yes. Naana ko yung kape. Padungog ninyo. Saba iguro kayo. Pero naana ko yung kape. Flat white. Duha ka sugar. So, mauna siya ang mga balay diri. Very nice kayo. Murag na sila ikaw galingon nga kana ganing front yard. Niya laha sa nang i-maintain. Sila ra sa mag-maintain ana kay laha man nga tubangan. Anya na sila yung mga mailbox sa tubangan nila. Dako kailangan krasada. So kanay diri is mura ni siya neighborhood. Mura na ko ni siya ganang mga balay ra gid ni siya. Dili gini siya ang murag downtown or unsa. So na mga palm trees, ari man na palm trees. May mga nindot kay mga scenery no. Diri ko nagpuyo for almost mag 4 years na ko. Yay. Very nice, very nice. So mo na siyang bus stop dara. Pero napamantay kape. Ato sa niimno na itong kape. Ngito sa taog place. Makalingkod taog tarong. Ato ta dito. Kanaiguan ba? Mga bangko. So naay murag playground gamay. Pero ana ta dara. Lingkod ta with the birds and the trees. So na playground para sa mga kids. Anya na ay dako kayo nga hawan. Na sa dog park dito. Di lang kaya makita dere. Pero ini kahapon is na ay mga iro dara na mag kuan sila, dula-dula sila. Okay. Narito sa bus stop. Muna siya ang bus stop. Anya labay na to sa basurahan ang ato ang cafe. Muna siyang Brown Street bus stop. Ano sa naman orasa ron be? 11:37. So naa dapat karon. So basig na ana na siya karon taod-taod. We are gonna wait. Lingkod. Kuha na to ang card para sa bus. So muna siya itong go card para sa bus. Imura na siyang i-tap sa bus. Nani siya sud nga kanang kwarta. Pero magkamit na nimo siya sa bus rasad. Dara na ang bus.
kayo na diri. It is very nice. Mga sila yung mga parkinganan silang bikers. Ay, ika-bike ay. Alam pang si ate, wala pa ko. Nasa sila mga e-bike. Nasa sila ordinary bike. Broadwater Parklands. Prog dire maguro taron. Nato dire ron kaya ang straight ani kay katumang koan. Oh, soccer. Soccer day. Pwede mo madulag volleyball dira oh. Init lang kayo ang koan. Balas. Ya kan ni, if naamoy sensiyo no, is pwede ninyo ni mga koan view ba. Okay, so naay mga yate dire guys. Mga nindot kayo nga mga koan, mga barko ba, mga bangka. Like halos kanatanan no, may drone no. Halos kanitanan is mga kortahan gani diri. Samot na diha sa SeaWorld ay. Muanhar ako diha pohon. Pero ato sa dito na, saka ta dito. So karon mobalhin na sa mo ato na sa Surfers Paradise. Ilaag na sa tumo dito. Masin dito na ko mangita og kuan. Paniod to. Pero karon sakay sa taog train padung ta Surfers Paradise. So mo ni siya ang downtown Surfers Paradise. Daghang kay mga turista mga nang diri. Anya mo ato to sa kanang ilang dito wag Surfers Paradise page. Paradise Center. The Iron Throne. Feel na ko kusog yung hangin. Nasiguro yung mga Pinoy dali no. Shout out sa mga Pinoy, mabuhay tayong lahat. Honor siya ang pinakataas ng building. I think sa Tibok, Australia siguro. Pero naibago nga gitukod diri ron. Kakto ay Meriton, murag mas taas pa to. Okay, isa diri ay indot lagi anhe diri. Indot kayo diri ni kagabili kay mga kuhan sila muna sila music festival pang taray.
Festival info and merch.